Aga akong gumising mga buddy kasi pumunta ako ng merkado. Bumili ako ng pang dinuguan. Yan o. Itong siya tinain. Tsaka dugo niya. Tsaka mga arkados. Ako itigaan sa panakot mga buddy. Pa? Ako itigluto. Siya itigaan niya sa panakot. Gusto rin ang ipabukalan mga buddy ang tinay. Pabukalan na siya daan. Para nindot ba? Diba? Ang tinain. Okay, lamikin nyo. Kinay mga tambok-tambok. Yan na ba? Pakuluan mo. Bago hiwa-hiwain. Mga panako. Good sa ganyan mga badi. Ganyan. Hiwa-hiwaon. Hiwa-hiwaon na natin sa mga badi. Kaya mga malumami man yung mga badi. Sira ni kakilo mga badi ang ipalit. Pero maluto ni. Daghan na ni. Natagod-tagod mga bati. Pwede kasampayin na. Ito sa. Kana kayo na iap. Hindi mo na iap yung lami na. Di ako na ikuan. Win. Pwede. Na ikaw na ba eh. Siya pala malumang ni. Marang karawa siya. Sige mo kada pa mo. Dapat tubig ani. Sabi niya, sampay na. Sa Tagalog, dinuguan. Pwede. So, kung tayo ulit na tayo, wait lang. Ayan. Ba? Wala tayo ulit. Ulit. Pwede tayo mini fan para pag huyop ba niya, tamahagaw huyop niya.
Di ba? Nakaikot. Bisa na ito sa panakot mga buddy. Ito na siya. Luya. Sibuyas mga buddy. Kauman sa sibuyas, sobrang ahos. Kaya natin ang bawang. Tapos mabati yung atal. Sama natin yung atal. At saan? Dito natin yung labuyo. Tapos ng mga panakot mga buddy. Ito na. Yan. Mga buddy. Hindi mo na yan ang tanglad. Nang matik sarap mga buddy. Sarap. Matik natin yung buddy. Mga buddy, malamami na, sampay na natin mga buddy. Dapat luto sampay na mga buddy, dapat halu-haluin. Tanawa ni buddy ko. Sampay na gini siya. Kalami. Kasi sabi. Sampay na. Sunod na. Kiss na sibuyet. Oh. Tagaisa na sila palit sudan ba? Tagaisa palit sa sudan sila buyet. Ano man? Ina ba nga authority sa police nga papangayo sa sudan. Wa dia lagi. Inas papayet. Wa pay kwarta. Wala pa may kwarta. Wala ka. Wala may kwarta pa oh. Ugma na. Ugma na pag nanay kwarta. Kina mga buddy, luto na akong sampay na. Alright. Sampay na. Alright, taunan na ako ni mga buddy. Mahaw. Dinuguan. Kaon ka.